katiting, kuyog na punta ninyo. Atog bugo kay mangkan basta matiri sa atong motor. Tara mga katiting, kuyog na ninyo. Sarado pa mabugo cycle. Mangutan na talagang tagpila lang battery. Mga basta. Ay, para maka tagpila, matiguman na to para makapalita. Mangutan na tang mga katiting ha. Bilang battery. Tagpila. Maka-budget na ba? Boss, namay balik niya battery boss motor? Pila ba ga? Sir, excuse me sir. Tanat ako sir. Nagpila yung battery sa motor sir. Ano sa motor ah? Kanang XRM. Yan, bilang battery sa XRM. Asa man? Wa? Sa BC1? Ay, saan? Wa ko nung stock boss. Wala sir. Oh, nasa pikas na mga branch ko sa Dangkarbon ba? Asa dapita? May Jollibee ba? Asa mo Jollibee? Kilit sa Julis. Sige. Salamat sir ha. Ayun kay mga katiting kay nag-abot ato diri sa pikas duran sila ba. Nag-upi na. Mga tao na ta. Yes sir, kanang mutana ta ka sir. Pila yung battery sa XRM? Kanang 125. Pila sir? Wala mo stock na. Akin na lang. Okay, balik lang sila. Salamat sir ha. Mga katiting. Kita battery. So, mangita taglain. Mga basta tayo bisag tapay barato-barato ba. Di mga katiting sa sano bugo mga katiting. Katiting ay motor parts rin mga katiting ay mga tanah at dito pila ilang kuhan battery mga tanah bilang battery may balik na ka katiting so uli na lang ta kaya may tatagwarta sila ay mga katiting, muli na ko mga katiting ha. Ay, gutom na po ko. Take! Buyugri nyo mga katiting. Pagbiyahe, padoong ulit. Salamat, kayo.
Lisod mo, Jol. Saan? Oo. Ay, ko ato naman papa. Kakaw na. Pero nga, gitna. To. Lagi namat yan isda mo. Matang isda. Ang buntes, ang orange. Sika to. Ang gilubog. Yun nga. Ayun, hila. Ilubong mo ganin nyo, di. Ang gihapinan. Ang gitag. Ang tanaw din. Ang bukog na lagay. Ang panit na lang nga bilen. Yun! Iyon! Mga titing, salamat kayo sa paglantaw sa akong video ha. Salamat juga titing. Amping! Batsibi. Batsibi. Lah, Kuya Lawrence. Okay, tatas balay mga katiting. Haman si Boy Tabang we. Pakita sa Boy Tabang we. Boy Tabang. Tan. Naras Boy Tabang ay. Si Boy Tabang. Wa ka kuyog si Boy Tabang.